sama tuh. Ah, bos. Ada mau ke kwarta, bos? Kira pwede rin na. Singkor, bos. DPD singkor. DPD kila ng kisik. Singkor man ni bos. Adi na. Ah, di ba pwede? Pwede kila magkukuha. Pwede lagi na 5. Kila hindi. Pwede. Pila na ibayan ni mo dire? 20. Basta sa bayan. Sa mga daw. Sa kuan sa City for the City. Basta na sa pulis ba? 20. 5. O Jis na lang. Kaya ang sugot Jis. Yes, sa tinawad na tama. Nagtawan. Nang di ba pwede? Oh, sige, kani, para 15. Oh, 15. Okay na, oh, sige. Ilahin ako. Yes, sorry ba daw? Ya, pila yung plate ka. Mga niya. Right. Kasi naman katong, pasalan na katong. Kung ano ako ba? Di na kakakondong. Dito na pwede dong. Sa kanay, rasa na taman dong. Wala na nailayin, okay na naman. Hindi. Ako. Ay, bilhin mo? Oh, sige, tara na lang.